Tinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Kaya ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga akong pagadawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok 2, ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalaye, ug ang mga binalaye makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaninyong tanan na nasabutan na mo sa team nga matag Domingo sa misa alas 8 sa buntag, maningkamot yun mi nga kami nga 5. Pero pasensya nga wala si Monsignor Roger kay nagpadayon pa iyang kabisi pag-install sa mga kaparian sa mga parokya. Sunod si Father Alex na siya misa sa Caritas. Una nga karon kami lang sa nga tulo. Pero muna ni siya ay mahitabo sa atong parokya. Nga konselebrada gayod ang sa misa sa Domingos alas 8. Ya magpuli-puli lang mio kana kinsay celebrant preacher. Ya ako mooy ni una. Kusmon, may buntag kaninyong tanan. Ang ato ang pamalandungan karon sa mubo natong Ebanghelyo, mubo nga pamalandong ang sa unang bahin. Kay importante kay unang bahin, aron di tapod magkabahin-bahin. Kay ang sunod nga bahin sa Ebanghelyo ang pagkabahin-bahin man. Dahil unsa man ang gusto ni Kristo nga musilaob na unta sa kalibutan. Nga budilaab na unta sa kalibutan. Ang ikaduha, unsa man ang bunyag ngayang pagadawaton nga di siya mahimutang kundili kini matuman. Unsa man ang gusto ni Kristo nga musilaob sa kasing-kasing sa tao dinhi sa kalibutan, nga magdilaab daw kalayo. Ang Ginoo gugma. Ug tungod sa gugma sa Dios, nagpakatao ang bugtong anak sa Dios, si Hesukristo nga atong Ginoo. Tungod yun sa gugma, dili tungod sa kasuko nga silutan ta. Kundi tungod sa gugma, nagpakatao si Hesukristo, mipuyo uban kanato aron pagluwas kanato. Ang rason, kinauyukan nga rason, gugma. Dan ang Dios gugma, nagpakatao tungkol sa paghigugma nato, ug mao ni kabubuton sa Dios
Mao'y kagustuhan sa Dios nga ang kalibutan, ang katawhan sa kasing-kasing sa katawhan dinhi sa kalibutan, musilaog, mudilaab, daw kalayo ang gugma sa Dios ug sa usag-usa. Gugma ang gusto nga mudilaab sulod sa atong kasing-kasing. Aron unta wala na nang kasuko, kasilag, kalagot sa tao ngadto sa iyang isig katao. Aron unta sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, wala na unta nang magunay taog dautay, magunay taog libaganay, magunay tag suyaay sa usag-usa. Wala na unta na kay atong padilaabon ang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Kay kita mga binuhat sa Dios, ang Dios gugma, kita usab unta mahigugmaon kanunay sa Dios o sa atong isig ka tao. Ato-ato lang ni ay lagsapa. Kay daghan ra bang maritis nato usahay. Kinsa man ninyo dinhi naapay kaaway, naapay kontra, nangapo na lang wala gyud magkauli. Ay lagsapa. Kung kinsa man dun ako'y pahinomdom, pamalandungi. Aron malipayon ka sa imong panaw sa kinabuhi dinis kalibutan. Ug aron malinawon ka sa imong panaw sa kinabuhi dinis kalibutan, pagpuyo sa dinhi sa kalibutan sa kinabuhi nga walay kontra. Ayaw itugot nga padayon ka sa pagpanaw matag adlaw nga nagbitbit kag kaaway ug kontra kay dili ka malipayon ug malinawon sa imong kinabuhi. Ang kabubuton sa Dios mudilaab, musilaob sa atong kasing-kasing ang gugma. Kay siya nga atong Ginoo, gugma o kilapihang paghigugma nato, nagpakataw siya upan kanato. Unsa man ang bunyag ngayang pagkadawaton nga di siya mahimutang kung dili ni matuman. Unsa may misyon sa bugtong anak sa Dios nga nagpakatao, pagluwas sa tanang katawhan. Sa unsa mang paagihan niya luwason, subay sa plano kabubuton sa Dios, pinaagi didto sa cross. Nangang bunyag nga pagadawaton ni Kristo, mao gayud ang iyahang kasakitan, ang pagpasakit, ang iyang sufferings nga iyaning dawaton tungod og alang lamang sa kaluwasan sa katawhan tungod kay ang Ginoo gugma man. Dahil pwede man luwason ang katawhan gikan sa kasalanan sa pulong lamang. Gahimo manggani sa Dios ang kalibutan sa pulong lamang. Apan kay ang plano kabubuton sa Dios pinaagi man sa pag-antos o pagpasakit ni Kristo didto sa kahoy sa cross. Aron dayag gayud kaayo nga gugma ang hinungdan sa tanan sa pagluwas sa Dios kanato. Kay di manggod kayo dayag kung ingnon ras Ginoo, maluwas kamo. Pagkahayahay trabaho. Di ba? Pero palansang sa cross, pagpasakit dito sa kahoy sa cross, hilabihang pagkadayag nga gugma gayod ang hinungdan sa tanan. Na kung sa ato pa, kita nga may gugma sa Ginoo, andam tagtagana sa pagdawat sa mga kasakitan alang sa Dios. Dili ta mutalaw sa pag-antos o pagsakripisyo sa pagpadayon natong pagpamuhat alang sa Ginoo o sa gugma nato sa
Ginoo. Nakoy kasinatian niini dito pa ko na-assign sa ubang parokya. Ako manggidasi gayud basta novenaryo gani, novenaryo sa parokya, novenaryo dito sa ilang kapilya alang sa kapistahan. Ako yung gidasig nga ayaw mo pagdibusyon sa inyong turno kay walay san turno. Kay doon na may uban mo tunga lang, musimbalag, turno. Human sa turno, balik og piyesta. Kung dili na makalangit, kanang magdibusyon mo sa turno. Kung dili, dibusyon gud mo sa santos nga patron. Kay doon na tay misa novena sa santos nga patron alang sa kapistahan, ang siyam gayod, hangtod sa piyesta, ang tambungi. Dunay katong dito ko sa bukid moingon man ang uban murag sagol gud binuang o sagol tinuod ba to nila ngon padri kay gabi ibaya ng kuan misa padri uwan man padri lisod man kaayo nga mo katkat sa bukid manadulhog sa bukid uwan man lisod kaayo kanang akong ngit-ngit nang akong giingnan kung ngit-ngit pag flashlight wala may flashlight, padre. Pagsulo, wala may sulo, padre, kay uwan man, basa mang magalukay. Akong ingnan, paghalap-halap, subay-subaya lang ng dalan. Sa una bitaw na ninyo, kay sige mo kaagi diha. Ya uwan man, way pagpayong. Wa may payong, father. Pangita og dahon saging. Wa may dahon sa saging. Pangita bisag unsa makapandong lang. Wa man padre. Pagpasinguan. Sibi, buhaton ang tanang sakripisyo tungod sa gugma sa tao ngadto sa Ginoo. Sama nga gibuhat ni Kristo, gidawat ni Kristo ang bunyag sa iyang sufferings dito sa kahoy sa krus tungod sa gugma. Doon na ito istorya. Simana Santa. Daghan bang mag-umpisa Simana Santa diri? Tindaghana no? Daghan maganig dili Simana Santa? Simana Santa, daghan kayo nag-umpisal. Nagpakumpisal ang pari nga batanon bago pang naordinahan. Dunay usa ka babae nga di gyud mo tarong sa linya, nabantayan sa pari. Yang tanaw ba mo kuan gyud nga ang linya kayo amo sukwahi gyud ari na puswa tuo ari puswala kay mo tan-aw dito sa pari ingong pari kinsa kining bayhana no buha para ba kaila ba ni nako asa kay may nagkaila ani o basig parinti na nako pag ang maong babae na mao iniluhod aron mangumpisan wa sa kay ang pari wa kaila ngumpisan ng babae bendisin ko padre kay ko nakasala kung sala mao ni pag humagsugid sa sala mingon ang pari kanang miss ang imong penitensya pangadsia ang Ginoo kong Hesukristo. Mingong babae, Father, pwede ilisan? So di pwede ilisan. Ilisan, Father, wa ko kasag-ulo anang Ginoo kong Hesukristo. Nakahatag namang pari, ningon siya, dili pwede ilisan kanang sabat lang nako. Sige, Father. Sabat siya pari. Sige, Ginoo kong Hesukristo, mingon sang maong babae. Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako. Hangtod na abot og labaw sa tanan, mingon sang babae, og labaw sa tanan, nahigugma ako kanimo. Mingong babae, tinuod ka, Father? Tinuod ka, Father? Inang sabat, tinuod ka, Father. Ato ang tapuson. Gihagit ta, gipahinumduman ta sa atong Ginoong Hesukristo karon. Nga mudilaab sa atong kasing-kasing ang tinuod nga gugma nato ngadto kaniya. Kay mubasi niini ang atong matuod usab nga gugma sa atong isika tao. Duna unta tay tinuod nga gugma sa Dios nga nagdilaab sulod sa atong kasing-kasing. Aron andam ta kanunay tagana
sa pagsakripisyo, pagantos, pagpamuhat sa mga Diyos nun nga mga buhat, sa mga buhat makalangit, mga buhat alang sa Ginoo. Dili lang mga buhat alang sa ato nga katagbawan sa atong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Tinudon ta ang atong paghigugma sa Dios nga nagtilaab sulod sa atong kasing-kasing aron dili pagkabahin-bahin ang ato nga masinati dinhi sa kalibutan. Nga bisan sulod sa panimalay tungod kay dunay kulang sa gugma nga matuod, nagkabahin-bahin mismo ang sakop sa panimalay. Pero dili na mahitabo kung matuod gayong tiunay ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Ang mahitabo ang malipayong pagkahiusa sa usag-usa diha sa panimalay o diha sa atong katilingban. Mudilaab unta daw kalayo ang Diyos nung gugma sa ato ang kasing-kasing. Palihog manindog.